Gi-abi-abi kamong tanan mga igsuon, mga bisita, mga interesado, lakip na sa among mahal-mahal nga mga Bible study niining atong midweek nga panagkatigom. Siguradong malipay gyud ta niining nga tigom og sa makausap pa welcome kamong tanan. Alang sa pagsugod niini atong awitan og usa ka awit sa pagdayeg sa Jehova sa alawiton 30. Kini naguluhan, akong amahan, akong Dios og higala. Gibase kini sa Hebrehanon kapitulo 6 versikulo 10. Humanon niya sa atong pag-awit, kita mo tanyag og pagampo. Usbon ko awit numero 30. Sa makausap pa, welcome ang tanan nining atong Kristohanong kinabuhi og ministeryo nga panagkatigom. Siguradong kamong tanan mga igsuon, mga bisita, nahinampod sa mga bahin nga ipresentaron niya dinhi sa plataporma. Ang tinuod dunay duha ka bahin nining atong tigom karon nga magtudlo nato o partikular gidisenyo aron tudluan ta, mudasig nato sa pagsundog sa maayo nga mga kasinatian, pagtuo, pagsalig sa atong mahal nga mga idaran o mga tigulang nga mga igsuon. Pusanag kung ikaw sa kabatanon, unsaon nimo pagsundog ang ilahang mga kasinatian. O kung ikaw usa ka idaran o tigulang, unsaon ka nimo ni pagpaambit sa uban. Usa ipokus nato ang atong pagtagad ni anang bahina. Sa pagtuon pod sa kongregasyon sa Biblia, matandog ang atong kasing-kasing sa mga yugto samtang si Jesus nakig-uban sa katapusang gabi no sa iyang mga apostoles og atong lantawon og tan-awon kung unsa atong makatunan sa iyang pagdasig nga gihatag sa iyang mahal nga mga apostol. Sa atong buguson ng atong mga kahina mga igsoon pinagi sa pagpatalinghog kang Brother Jacob Condeno sa pakigpulong nga naguluhan ang mga idaran daghag ikatudlo kanato. Palihog Brother Condeno. Unsay inyong mahuna-hunaan kung makakita mo taong idaran, panalitan, kung makasugat mo kanang mga senior citizen, maghuna-huna ba mo sama sa ginahuna sa uban nga sila luya,
Gani wala nay mahimo sa mga kumpanya gani, sa mga trabaho, gi-retire sila kay di na mapuslanon. Pero sa organisasyon ni Jehovah, malipay ta. Nga ang mga idaran, mga igsoon na tong mga tigulang na, sila gipabilhan gayod. Sila mapuslanon. O gano'y sila daghag matudlo kanato. Ang Proverbio 20:29 nag-ingon, ang himaya sa mga batanon, maong ilang kusog, ug ang kahalangdon sa mga tigulang, maong ilang pagkaubanon. So gisgutan sa Biblia nga ang mga tigulang halangdon. Kani na nindot nga teksto din ng atong basahon mga igsoon, palihog sa inyong mga Biblia. Diya sa Job 32:7. 32:7 sa Job. Kini nag-ingon, pasagding musulti ang edad, ug pasagding magpahayag sa kaalam ang gidaghanon sa mga tuig. So, klaro kaayo no nga daghan tag matun-an gikan sa idaran nga natong mga igsuon. Ang ilang mga kasanatian, ang maayong bunga sa ilang pagpadapat sa mga maalamong tambag sa Biblia, ang ilang panig-ingnan sa pagkamalhawtayon sa pag-alagad o pagpaambit sa mga panalangin ni Jehovah. Dako kaayo kinig epekto, dako kaayo kining tabang, aron ang kita nga mga bata-bata pa, mga baguhanon ilabi na, mulig-on sa pagtuo, magmadasigon sa pag-alagad, ug masagubang ang mga kalistanan. Sa atong Bible reading karong simanahuna, si Jacob ug si Jose maoy maayong sumbanan niini. Nasayod ta nga samtang matinumanon silang nag-alagad kang Jehova, daghang lisod nga mga kahimtang sa kinabuhi ang ilang gisagubang. Nagmalahutayon sila, nagmaunungon sila, ug daghan tag makatunan sa ilang mga gipanulti, sa ilang mga gipamulong. Unsa ilang gipamulong sa dihang sila idarana? Og unsa kalawom ang epekto niini sa mga naminaw nila? Si Jacob sa nag-edad na siya og 147 anyos, 147 years old. Sa wala pa siya mamatay, nanugon siya sa iyang anak nga si Jose sa Genesis 48:21 ug 22. Palihog atong basahon kini. Genesis 48:21 ug 22. Kini nag-ingon. Unya si Israel o si Jacob miingon kang Jose, himalatyon nako, apan ang Dios magauban og magbalik gayud kaninyo sa yuta sa inyong katigulangan. Sa 22, ako maghatag nimo og usa pa ka bahin sa yuta nga labaw kay sa imong mga igsuong lalaki, nga akong nailog sa mga Amorehanhon, pinaagi sa akong espada ug pana. Nasayod si Jacob nga wala pa kini mahitabo. Nasayod sad si Jose nga naminaw niini nga wala pa kini mahitabo. Pero unsay gitudlo sa maong teksto o epekto ngadto kang Jose og sa mga nakabati niini katong mga gipamulong katong gipanugo ni Jacob. Kanang sa bersikulo 22, no? Mabasa nato sa Genesis 33:19 ug 20. No? Ang kahimtang kaniadto. Kay malinawon man nga napalit ni Jacob ang luna sa yuta duol sa Sikem gikan sa mga anak ni Hamor para kang Jose. Kini mao usa ka pagpakita sa pagtuo ni Jacob. Matagnaon siyang namulong sa umalabot nga pagsakop sa Kanaan, pinaagi sa iyang mga kaliwat nga daw kini natuma na. Pinaagi sa iyang espada ug pana. Unya sa bersikulo 21, kipakita po dito ang dako kayong pagsalig ni Jacob kang Jehova. Sa pag-ingon nga ang Dios magauban og magbalik gayud kaninyo sa yuta sa inyong katigulangan. Unsay epekto niini kanila? Nagpalig-on kini kang Jose og sa iyang mga igsuon og sa mga anak nila nga tumano ni Jehova nga iyang pakigsaad sa ilang apuhan nga si Abraham og sa iyang amahan nga si Jacob nga himuon silang usa ka nasod. Og sa bahin ni Jose, unsay malungtarong epekto niini kaniya? Padayon siyang nagkinabuhi subay sa kabubuton ni Jehova. Mihimo siya usa ka yano apan hinungdanong buhat sa pagtuo. Nga dako kay epekto sa minilyong matuod nga mga magsisimba nga nabuhi human kaniya. Pagkatigulang na ni Jose, 110 anyos na siya, doon na sab siya gibiling mga pulong. Nanugon siya mahitungod sa iyang mga bukog. Nga kini
Dadon sa mga Israelinhon, inigbiya nila sa Ehipto. Atong basahon ang maong record. Anaa ka na sa Genesis 50, 24 o 25. 50, 24 o 25. Kini nag-ingon. Sa ulahi, si Jose miingon sa iyang mga igsuon. Himalatyon ako. Apan, tabangan gyud mo sa Dios. Og siguradong paggawson mo niya, niining yutaa, ug dadon sa yuta nga inyong gipanumpa kang Abraham, Isaac ug Jacob. Busa, gipapanumpa ni Jose ang mga anak ni Israel nga nag-ingon. Ang Dios siguradong mutabang ninyo. Dalha gayud didto ang akong mga bukog. O katong mga pulong ni Jose, gituman ba sa mga Israelitas? Oo. Human namatay si Jose, katong sugua, naghatag sa mga Israelinhon og paglaom sa dihang sila nakaagom og mapintas nga pag-ulipon sulod sa daghang katuigan. Nagpasalig kato kanila nga moabot rao niya ang ilang kaluwasan. Og sumala sa ilang gisaligan, giluwas sila ni Jehovah. Gipagawa sila sa Ehipto human sa 430 katuig nga sila naulipon didto. Ang pagtuo sa mga idaran nga mga alagad ni Jehovah, dako kayog epekto sa ilang isig ka magtotoo. Kinsay naapel sa nadasig og nalig-on sa mga pulong ni Jose? Si Moises. Sa dihang si Moises nagpanuigon og 80 anyos, 80 years old na si Moises, siya nakapribilehiyo sa pagdala sa mga bukog ni Jose gikan sa yuta sa Ehipto. Basahon nato ang record sa Biblia. Sa gihimo ni Moises sa dihang gipagawas na sa paraon sa Ehipto ang mga Israelinhon. Nasa Exodo 13:19. 13:19 sa Exodo kini nag-ingon. Gidalasab ni Moises ang mga bukog ni Jose. Kay gipapanumpa gyud niyo siya ang mga kaliwat ni Israel nga nag-ingon. Ang Dios siguradong mutabang ninyo. Og dalha gyud ang akong mga bukog, inigawas ninyo dinhi. So, gipakita ni Moises ang iyang pagtuo. Bisag idara na siya, gituma niya ang sugo ni Jehovah. Nanguna siya sa mga Israelinhon sa dihang giluwas sila ni Jehovah sa pagkaulipon gikan sa Ehipto. Og wala niya pakyasa ang gipanugo ni Jose. Gatusan na kakatuigan ang milabay sa wala pa kini nga mamatay nga dalon ang iyang mga bukog inigawa sa katawhan ni Jehovah gikan sa Ehipto. Unsay gitudlo niini kanato karon? Ang mga tigulang o mga idara natong mga igsuon mahimong maayo usab nga impluwensya sa mga isig ka magtotoo. Daghan sila ikatudlo nato. Busa, unsay atong himuon kung makauban nato ang mga long timers, mga idaran, mga senior citizen sa atong kongregasyon. Unsa may maayong himuong topic for discussion aron makakat-on ta sa ilang bulawanong mga kasinatian. Unsa may atong ipangutana nila, mahimong ipangutana nato kini. Ipangutana nato kung giunsa sila pagtabang ni Jehovah nga makapadayon sa pag-alagad bisan sa mga kalisdanan. Kung unsay ilang gibati dihang nakita nila nga nagkadaghan ang pagmantala sa gingharian, miuswag ang organisasyon. Kung unsay ilang gibati sa nagkatinaw nga mga pagsabot o kahayag sa kamatuoran sa Biblia. Sa pang mga topiko, kung unsa mga kausaban o pag-uswag sa organisasyon ng Jehovah ang ilang nakita, uuban pang mga topiko. Siguradong daghan gayud sila ikasulti. Daghan sila ikatudlo nato. Kung himuon nato kini, mulig-on gayud ang atong pagtuo kang Jehovah og sa iyang mga saadihang iistorya sa mga idara natong mga igsuon ang katingalahang mga buhat ni Jehovah niining katapusang mga adlaw. Ug sama nila, maabot niya ang higayon nga ato usab nga ipamulong ang mga pulong sa salmista sa Salmo 71, 17 ug 18 nga nag-ingon. O Dios, gitugluan ko nimo sukad pa sa akong pagkabatan-on. Ug hangtod karon, padayon akong gipahayag ang imong katingalahang mga buhat. Bisan dihang ako matigulang og ubano na, O Dios, ayaw kog biyae. Tuguti kong isulti sa sunod nga katiwatan ang bahin sa imong gahom ug bahin sa imong pagkagamhanan ngadto sa tanan nga moabot. Oo, makalaom ka. Duol na. Hapit na. Ug moabot ra gyud kanimo kanang panahon na. Daghang kaayong salamat, Brother Condeno, sa makapaligon o makapadasig nga pakigpulong. Salamat pod kaayo sa pagpasiugda sa praktikal nga kapadapatan ni Ana.
Bueno mo, padayon na ta mga igsoon sa ikadong bahin sa atong panagkatigom ang pagpangitag espiritual nga bahandi gikan sa pagbasa sa Henesis kapitulo 48 ngadto sa 50. Dumalahon kini kanato ni Brother RC Cañeda. Palihog, Brother Cañeda. Siguradong andam na o naghinam-hinam na kamo mga igsuon sa pagpaambit sa inyo ang mga na-research, nakaplagan nga spiritual nga mga bahandi sa ato ang Bible reading karong simanaha. Beno alang sa pagsugod, mangayo tag usa ka voluntaryo sa pagbasa sa naka-record diri sa Genesis 49:19. Palihog, Sister Coquilla, Marisa. Kun bahin kang Gad, sulungon siya grupo sa mga tulisan, apan siya musukol ug mugukod kanila, dihang sila mga tras. Salamat. Sumala sa pangutana, sa unsang paagi natuman ang tagna ni Jacob, bahin kang Gad. Palihog, Sister Mendoza, Betsy. Usa ka katumanan niini mao ang ilang pagpuyo sa sibsibanan sa sidlakan sa Hordan sa wala pa sila makasulod sa yutang saad. Kadtong dapita pulos patag halos walay babag. So ang ilang nahimutangan dali rang sulungon sa gutom nga mga taong tiglalin. Ang uban gani manghugop kada tuig aron magpasibsib sa ilang kahayupan. So tungod niini gipakita sa tribo ni God nga doon na sila'y kaisog sa pagsukol sa bisan kinsay mosulong nila. Husto, salamat. Adunay dugang si Brother Seriaco. Kung atong susihon ang marginal reference sa Genesis 49:19 gihisgutan dito sa Genesis 33:20 gihubit ang tribo ni Gad ingong leon nga anda mo kunis-kunis sa bukton ug sa ulos ayang biktima. So kini og giingisgutan po diri nga sila pagabulahan o panananginan ni Jehova. Mga kining mga pulo nga garantiya gayud nga maangkon nila kadtong gituman sa tagna ni Jacob. Daghang salamat sa maong punto. Adunay dugang si Brother Duguil. Sa teksto usab adunay himuon o kalangkitan si God sa tagna ni Jacob bahin kaniya. Kung dili to niya himuon di gyud matuman niya. Nakapamalandong kini kanako karon sa mga tagna usaad ni Jehova sa paraiso. Apil ko nga gisaaran ni Jehova ini, pero sama kang God angay nga molihok ko. Gamiton gyud nako akong kinabuhi ug mosalig ko niya ug tumano ng iyang mga sugo aron makapahimulos ko sa paraiso nga katumanan usab sa iyang tagna. Nindot nga aplikasyon, daghang salamat. Karon mo padayon ta sa ikaduha ug mamalihog ta sa pagbasa sa Genesis 49:27. Kinsay makabasa niini, palihog? Palihog, Brother Hibilian. Si Benjamin padayong magkunis-kunis sama sa usa ka lobo. Sa buntag kaunon niya ang iyang dinakpan, ug sa gabii bahinon niya ang iyang inagaw. Salamat. Sa pangutana, sa unsang paagi natuman ang tagna ni Jacob, bahin kang Benjamin. Daghang salamat, Brother Fuentes. Iskuta natong usa dinhi, si Jose tagna bahin kang Benjamin sa mingon siya nga padayong magkunis-kunis sama sa lobo. Pasabot ni mga kaliwat unyan ni Benjamin mahimo mga hawod kaayo nga mga manggugubat. Nya makita nato ang katumanan na sa unang Kronikas 12:2 ug maghuhukom 20:16 diin. Gihubit din hakon unsa sila kahawod mo gamit og lamboyo ug pana nga walay sipyat. Tuo man o wala nga kamot ang ilahang gamiton. Salamat sa unang punto. Adunay dugang si Brother Davin. Sa teksto po, doon ay gisgutan nga buntag. Nagpakita ni nga sa sayong bahin sa gingharian sa Israel. Nagpakita usab nga nailhan gihapon ang mga Benjaminon tungod kay ang una nga namong hari nini mao si Saul. Usa man to siya ka Benjaminon. Sakto, salamat. Aduna pa'y dugang si Brother Sarmiento. Human mapatay si Haman tungod sa iyang pagkadautan, gihatag ang iyang balay kang Esther. Pagkatapos ang katungdanan nga daw para kang Haman unta, nahiadto kang Mardokyo. Maong sa diwa, gibahin sab nila Esther o Mardokyo, mga Benhamita ang inagaw sa gabi nga bahin sa mga hari sa Israel. Salamat kayo sa mga punto mga igsuon. Karon mo padayon ta diri sa ikatulong nga pangutana. Sa pagbasa sa Biblia niining simanaha, unsang spiritual nga mga bahandi ang imong nakatunan bahin kang Jehova sa ministeryo o uban pa. Palihog, Brother Mendoza. Diri sa 49:25, giila ni Jacob nga si Jose ang paagi ni Jehova nga Dios para maluwas ang iyang pamilya ug ang uban.
So tungod sa maayongan o reputasyon ni Jose, gipanalanginan siya ni Jehova pinaagi sa paggamit sa iyang ngalan sa laing mga tagna nga naay maayong katumanan. Panalitan diri sa Ezekiel 48:32, gingon diri ang usa ka ganghaan alang kang Jose. So sama ni Jose, ganahan pud ta nga maghimog maayong ngalan kang Jehova nga Dios, pinaagi niini makadawat pud ta og mga panalangin dili lang karon kundi sa umaabot sa. Nindot nga punto. Salamat. Adunay dugang si Sister Condeno. Sa Genesis 49:23 ug 24, si Jacob miingon bahin kang Jose nga ang mga magpapana nga nagtumong sa iyang nasina nga mga igsuon nagsigig hasi niya ug nagdumot kaniya. Pero gibalusan niyang kaayo ang ilang pagdumot. Unya imbis maluya, siya nagpabiling lig-on ug abtik. Nakatuna nako dinhi nga imbis mapandol o maluya tungod sa kahuyangan sa mga igsuon, sama kang Jose, tugutan nako ang lisod nga mga kahimtang nga magpalig-on nako. Nindot nga aplikasyon. Salamat. Palihog, Brother Himilian. Sa 48:1-2, nagluya na ang ama ni Jose nga si Jacob. Pero sa dos sa diyang gibisita siya ni Jose, naningkamot siya paglingkod sa iyang higdaanan. Nagpakita nga, nalipay gud ang iyang amahan sa iyang pagbisita. Mao nang nakatunan nako diri nga dili man ako ni mahimo karon kining pagbisita sa ilas physical, pwede na akong mapakita ang akong concern sa mga igsoon pinaagis pag-text, pagtawag o pag-video call kanila, ilabi niya itong nasa lisod nga kahimtang. Praktikal nga aplikasyon. Salamat. Palihog ko, Sister Coquilla. Dini sa Genesis 50:7-8, mabasa nato nga ang tibuok panimalay ni Jose gani uban pod ang tanang alagad sa paraon ni kuyog sa paglubong kang Jacob. Niining asuya nagpahinumdum nako sa kahinungdanon sa pagtambong sa paglubong. Pero bisan tuod niining panahon na dili man ta personal nga makaadto aron hupayon sila o mutambong sa paglubong. Pero akong nakita nga ang atong yanong presensya panahon sa virtual funeral discourse, pinagi sa Zoom or pag-message nila, pagtawag nila, siguradong makatandog o makapahupay nin kanila. Daghan kayong salamat mga igsuon sa inyong makapadasig, makapaligon nga mga komento. Daghan kayong salamat, Brother Cañeda, sa maayo nimong pagdumala sa maong pagpangitag espiritual nga bahandi. Sa makausapa, salamat po kayo mga igsuon sa inyong makapaligong mga komento. Bueno, anhin na ta sa katapusang bahin ini nga seksyon ang pagbasa sa Biblia gikan sa Genesis kapitulo 49, versikulo 8 ngadto sa 26 og naginaminamta sa pagsunod kang Brother Gilbert Manggubat samtang iyang basahon kini kanato Genesis 49:8 ngadto sa 26. Brother Manggubat, palihog. Ikaw Huda, ang imong mga igsuon modaig nimo. Ang imong kamot manaa sa liog sa imong mga kaaway. Ang mga anak sa imong amahan mohapa nimo. Si Huda mo'y nating leon. Anak ko, ikaw manukob ug mulakaw. Siya naghapa ug nagtuyhad sa magleon. Kinsay mga has sa pagpukaw niya. Ang sitro dili mobiya kang Huda. Niyang sungkod sa komandante gikan sa tunga sa iyang mga tiil. Hangtod nga moabot si Shelo ug ang mga katawhan kinahanglang musunod kaniya. Higot niya ang iyang asno sa usa ka punuan sa ubas ug ang nati sa iyang asno diha sa piniling punuan sa ubas. Labhan niya ang iyang bisti sa bino ug ang iyang sinina sa duga sa mga ubas. Pula ang iyang mga mata tungod sa bino ug puti ang iyang mga ngipon tungod sa gatas. Si Zabulon mupuyo sa baybayon diin ang mga barko nagpundo ug ang iyang layong utlanan paingon sa Sidon. Si Isakar mo'y kusgan nga asno nga naglubog samtang naa sa iyang likod ang duha ka kargahanan ug nakita niya nga maayo ang dapit pahulayan ug nindot ang yuta. Siya muluhod aron pas-anon ang karga ug mailalom sa pinugos nga pagtrabaho. Si Dan ingong usa sa mga tribo ni Israel maghukom sa katawhan. Si Dan mahimong bitin sa daplin sa dalan. Sungayan nga bitin diya sa agianan nga mupaak sa mga tikod sa kabayo aron mahulog ang nagsakay niini. Maghulat ko sa kaluwasan nga gikan kanimo, O Jehova, kun bahin kang God, sulungon siya grupo sa mga tulisan, apan siya musukol ug mugukod kanila diyang sila mga tras. Abunda ang tinapay ni Aser,
ug magtagana siyag pagkaon nga angay sa hari. Si Niptali mao yagpis nga baying usa, nadanihon ang iyang mga pulong. Si Jose mao ang dakong sanga sa mabungahong kahoy, usa ka mabungahong kahoy nga naa sa daplin sa tubod nga ang mga sanga milapaw sa parel. Apan ang mga magpapana nagsigig hasi kaniya ug nagpana ug nagdumot kaniya. Bisan pa niana, ang iyang pana nakaposisyon gihapon, ug ang iyang mga kamot nagpabiling ligon ug abtik. Gikan kini sa mga kamot sa usa nga gamhanan nga nagtabang kang Hakob, gikan sa magbalantay ang bato ni Israel. Gikan siya sa Dios sa imong amahan, ug sa siya mutabang kanimo kauban niya ang labing gamhanan, ug kamo panalanginan niyag mga panalangin sa kalangitan ug mga panalangin sa lawom nga katubigan. Panalanginan sa buniyag daghang anak ug binuhing hayop. Ang mga panalangin sa imong amahan mulabaw pa sa mga panalangin sa walay katapusang kabukiran. Sa makapalipay nga mga butang sa kabungturan nga magpabilin hangtod sa hangtod, magpabilin kini sa ulo ni Jose, sa alimpulo sa usa nga gilain gikan sa iyang mga igsoon. Bueno, salamat kayo, Brother Manggubat, sa nindot kayo nga pagkabasa sa asoy diya sa Genesis 49:8 ngadto sa 26. Nindot kayo ang paagis pagbasa ni Brother Manggubat, mga igsuon, no? O partikular gisundan kanamo, Brother Manggubat, sa tukmang pagbasa kini may tunanan 5. Og nakita namo ang pagpadapat nimo niini, no? Ang tukmang pagbasa naglangkit sa tulo ka hinungdanong punto, ang pagpangandam o pagsiguro nga malitok ang matagpulong o kanang klaro ang pagsulti. Unya nakita namo ang imong paagis pagbasa nga dili lang sakto ang paglitok nimo sa mga pulong, kundili bisan kanang pagbasa sa matag grupo sa mga pulong. So hinungdanon pod na mo na poy gipasiugdan nining aton anang 5 tukmang pagbasa. So nindot kayo nga example na, Brother Manggubat, nga takos pod namo nga sundugon samtang magbasa mi og mga asoy sa Biblia. Sa makausap pa, salamat kayo, Brother Gilbert Manggubat. Bueno, padayon ta mga igsuon sa sunod nga seksyon sa atong panagkatigom. Kini mo ay magmaepektibo sa ministeryo. Og nahinamta sa pagtanaw sa mga igsuon nga dunay mga bahin. Pero sa dili pa nato sila makita, patanaw na tag video alang sa unang o sa video sa pagbalik duaw. So human sa atong pagtanaw nini nga video, atong tubagon ang duha ka mga pangutana. So atong i-play karon ang video. Last week, nangutan nami kung unsay mahitabo human sa katapusang mga adlaw. Naka-ideya? Wala gyud. Atong tanaon ang tubag sa Biblia. Niyay usa sa daghang tagna bahin sa umaabot. Joe, palihugog basa sa Pinadiyag 21, 3 ug 4. Okay. Nakadungog kog tingog gikan sa trono nga miingon. Tan-awa, ang tolda sa Dios ana uban sa mga tao, ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios making uban kanila, ug iyang pahiran ang matagluha sa ilang mga mata, ug ang kamatayon mawala na. Wala na unyay pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang unang mga butang nangagina. Salamat. Base sa teksto, unsay mahitabo human sa katapusang mga adlaw? Nakamatikod ka sa gisaad sa Dios? Ang kamatayon mawala na? Oo, wala na'y kamatayon. O bisan unsang kasakit ug pag-antos. Matikdi, ang unang mga butang nangagina. Nindot ta ana no? Nindot kaayo. Nindot gyud. Pero unsay atong himuon aron makabenepisyo sa saad sa Dios? Ato nang hisgutan sa sunod. Okay, so nindot kayong video nga atong nakita mga igsoon. So karon atong tubagon ang duha ka pangutana. So ang unang pangutana, sa unsang paagi nagtinabangay sa pagsangyaw ang duha ka brother? Palihog, Sister Mendoza, Betsy. Usa sa akong namatikdan didto katong niingon ang usa ka brother nga Joe, palihog og basa sa Pinadayag 21:3-4. Ni saka dayon siya sa iyahang tablet niya, na bantayan na to ang awa na siya nangita. Naa na didto ang teksto daan, so mahibal-an na to nga nangandam sila nga abanti silang duha. Sakto. Nindot, no? Salamat. Sister Condeno.
Nya katong bahin pod sa teksto ang niuna og komento dito sa unang bahin sa teksto katong nagsangyaw nya ang iyang partner nisumpay pod anang murag makita pod nato dinhi nga ila na gito gi-practice daan kay wala man sila kanang mag-ilog bitaw sa pagsulti. Sakto gyud nga kaning ni supporter sa katong unang gisulti. Sakto. So nakita nato dito no ang ilahang koneksyon no pag tinabangay. So nindot nga sundogon. Bueno anita sa ikaduhang pangutana. Unsaon nato pagpakita nga nagtuog gyud ta sa atong ginasulti sama sa gipakita sa brother. Brother Winjan Davin. Nindot kayong masundog ang ilang gipakita nga dunay conviction nga sila nakigistorya. Nya usab pod naa sila gihisgutan dito nga nindot gyud. So niya na nga pagpakita nato nga natay ko mabitaw nga gipakita nga to sa tagbalay. Sila pod mahimong ma-interest kay kita nagtuo sa atong gistorya. Oo, sakto. Salamat. Brother Rason? Doon na po sila i-reference mismo dito sa ilang ginagatuuhan mo itong gibasa nila itong Biblia sa pinadayag sa saad sa Diyos. Unya, nagbangon po sila pangutana kung sa unsa atong himuon para makabenipisyo gayud kita ininindot ng mga saara. So sa paghimo sa ingon, ipakita sa moong brother nga talagang nga siguradong nang tuog yun sila sa ilang ginasangyaw. Oo, salamat. Nabi katapusan, Brother Sarmiento? Katong atong tono sa boses o pagkumpas sama pod sa gihimo sa mga brother, magpakita pod nga ligon ang atong pagtuo sa atong gisangyaw. Very good. Salamat kay mga igsoon sa inyong gipakita nga mga komento o atong hinumduman ang mga punto nga atong nakatunan niya nga video padapat nato na sa atong pagsangyaw. Bueno mo paday na ta mga igsoon sa atong mga estudyante nining atong tigom karon og atong tan-awon si dunay bahin ini si Sister Karen Byron kauban ang iyang tagbalay si Sister Sara Bumatay. So ato silang sundan sa ilahang bahin sa gamit ang sample nga pagpakig-istorya. Palihog Sister Byron. Hi, hello Manang Sara, kumusta? Maayo raman ren. Sorry ha, dugay na akong natubag ang imong tawag. Busy man gud ko kaayo ron. Kay nangita ko work online, nag-apas migbayron nun karon. Okay lang nang, nakasabot ko. Kugihan kay ka nang no, kay gusto gyud ka makatabang kay manong sa inyong mga galastuhan. Maong dili ra pud ko magdugay. Okay lang bisag 3 minutes ra. Gusto lang na akong tubagon tong pangutana gani nga gibilin nako last time. Kadtong unsa kahay mahitabo human sa katapusang mga adlaw. Nakay ideya ani nang? Na wag yun ko kabalo sa tubag. Okay ra. Aron matubag na, atong tan-awon kung unsay giingon sa Biblia. Isa ni sa mga tagna nga mahitabo sa umaabot. Nya mabasa ni nato sa Pinadayag 21:3-4. Pwede ko nimong sundan nang akong i-share screen ha. Okay. Sa 3, niingon dinhi, ug nakadungog kog kusog nga tingog gikan sa trono nga maingon. Tan-awa, ang tolda sa Dios anaa uban sa mga tawo, ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ug ang Dios makig-uban kanila, ug iyang pahiran ang matag luha sa ilang mga mata, ug ang kamatayon mawala na, ug wala na unyay pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang unang mga butang nangagi na. Sumala sa teksto ng unsa gani mahitabo sa umaabot human sa katapusang mga adlaw? Wala na'y kamatayon? Oo, unya wala na pod ang bisan unsang kasakit ug pag-antos. Bago ba ni sa imuha? First time na ako nga nadunggan. Nindot unta kun matuman na no? Oo, nindot gyud. Unya makasalig tanang nga matuman gyud na kay sumala gani sa teksto, kinsa ganito ang nagsaad ni Ana? Ang Diyos kay ingon sa teksto nga ang Diyos mopuyo og makig-uban sa katawhan. Sakto, ang Diyos mismo. Unya, sa imong hunahuna nang, naa ba imposible sa Diyos? Wala, kay gamhanan gyud siya. Husto, ug dili lang siya gamhanan, gugma pud siya. Maong gusto pud niya nga ipahinabo ng tanan kay gihigugma ta niya pag-ayo. Pero basin makapangutana sab ka, unsay angay natong himuon aron makabenepisyo ta sa nindot nga mga saad sa Dios. Bitaw, unsa may angay na akong himuon? Maayo na nga topiko, niya gusto na ko nang tubagon sa sunod na kong tawag nang, ingon ani lang sab kamubo ang atong panaghisgot.
Sige rin, magpaabot ko sa imong tawag. Salamat ha. Sige nang, ayo-ayo, ug ipangumusta pod ko kay Manong Jetro. Okay. Salamat kaayo Sister Karen Byron, kauban sa imong tagbalay. Nindot kayo ang pasundayag o ang bahin nga atong bag-o lang nakita mga igsuon. Og salamat kaayo niini no sa pag-andam niini. Og amo kang gisundan Sister Byron sa tun-anan numero 6 kini mao tin-aw nga pagpadapat sa kasulatan. Nya nakita gyud namo nga imo ning gipadapat. Nya sama sa gisgutan ganina tulupod ka hinungdanon mga punto ang paghimo niini. Ang una ang pagpasiugda sa importanteng mga pulong, dayon pagpasiugda sa punto. Og ang ikatulo, himuong simple ang pagpadapat sa teksto. Og gamong namatikdan nga imong gigamit ang pagpasiugda sa importanteng mga pulong, human ka mubasa og teksto aron masabtan gyud maayos tagbalay, nagbangon ka pangutana. O nya imo ning gisubli ang mga pulong og gipasiugda ang punto niini. Nindot kayo ang imong gihimo og takos gyud nga sundugon na sa samtang makigsulti o magsangyaw o maghatag og presentasyon sa tagbalay. Salamat kayo sa makasapa Sister Karen Byron o kami na kabenepisyo niana. Bueno, padayon na ta mga igsoon sa atong katapusang estudyante niining atong tigom. Kini maoy sa bahin ni Brother Jeramil Sinilong, kauban ang iyahang tagbalay si Brother Lorenzo Marquez, no? Anya ato silang sundan samtang ilang gamiton gihapon ang sampol nga pagpakig-istorya, pinaagi gihapon og video call. So samtang sundan po nato sila unsaon pagtanyag ang libro gitudlo og gamit diha sa kapitulo 9. Palihog Brother Sinilong. Renz, kumusta? Okay raya? Ikaw, musta pod ka? Maayo, okay ra sad ko. Gahapon, nag-research ko sa atong gisgutan last week. Gusto na akong i-share sa imo ang teksto sa Bible nga ako nakita. Oo, kato. Sige ya, nindot na ba? Last week, nangutan ako nimo kung unsay mahitabo human sa katapusang mga adlaw. Doon na ka ba'y idea? Na, wala ra ba dyan ko idea niya na ya? Okay, nindot kaya ang teksto nga akong na-research about ana nga pangutana. Mag-send ko nimo og link. Ayan, pwede ko mamalihog nimo sa pagtanaw kung imo nang nadawat. Okay, kini. Nakita na nako. Mo ba ning sa pinadayag 21:3 ug 4? Oo, mao na. Palihog gani sa pagbasa. Sige, akong basahon. Gingon din he, og nakadungog kog kusog nga tingog gikan sa trono nga mingon. Tanawa, ang tulda sa Dios anaa uban sa mga tao, ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ug ang Dios makiguban kanila. Ug iyang pahiran ang matagluha sa ilang mga mata, ug ang kamatayon mawala na. Ug wala na unay pagbangutan, pagtiabaw, ug kasakit. Ang unang mga butang nangagi na. Salamat sa pagbasa. Base sa teksto, unsay mahitabo human sa katapusang mga adlaw? Namatikdan nimo sa gisaad sa Dios diha? Oo, ang kamatayon mawala na. Sakto. Mawala ang kamatayon o bisang unsang sakit ug pag-antos. Ninduta na nga saad sa teksto sa Biblia yan, no? Ganahan kay kuana labi na sa atong giantos nga pandemic karon. Oo, nindot kayo. Nakita na ko ni nga teksto dong sa libro. Ako isend sa imo ang link ha. Okay. Nakita na ako ang link. I-open sa na ko ha. Sige, palihog. Mao ba ning unsay gitudlo kanato sa Biblia? Oo, mao na. Katong ibasa na to ganiha sa pinadayag, naa sa kapitulo 9 para po 15 sa maong libro. Pwede ba ko mamalihog nimo nga i-open na? Sige kuya. Ayan. Kung ma-open na nimo dong, daghan pa og mga impormasyon diha nga imong mahibaloan sa sulod na nga libro. Naa na siya mga pangutana, pananglitan. Mamulihog ko nimo sa pagbasa sa paragraph 15. Sige kuya, ako basahon. Salamat sa pagbasa, Renz. Dinhi dunay pangutana o pwede sad nimong tubagon. Okay, sige daw ya. Sa una nga pangutana, mutuo ka ba nga naanata sa katapusang mga adlaw? Oo, kayo. Labi na sa COVID-19 karon, daghan na kayong mga tao ng hadlok. Sakto ka, no? Pero bisan pa man, bisan pa ni Ana, sa
ang teksto sa ikaduhang Tesalonica 1, versikulo 6 hangtod sa 9, dunay makapadasig nga punto. Nakita ni Renz, kung imong itap ang teksto, makita nimo diya sa verse 7, unsay ihatag sa Dios ni adtong nag-anto sa kasakitan? Ingon dinhi, hatagan sa Dios og kahupayan. Salamat sa saktong tubag. Ug katong dili mo ila sa Dios, katong mga daotan, unsa ilahang dangatan? Kalaglagan. Sakto. So imo bang na-imagine Renz, unsay kahimtang kung wala nay daotan? Kung way dautan, malipayon gyud kayo. Sakto, no? Salamat sa saktong tubag. Sa gisgutan nato ganiha sa Pinadayag 21, 3 ug 4, unsa gani ang wadon sa Dios? Wadon niyang kamatayon og kasakit. Tinuod na. Mutuo ka ba ni Ana, Renz? Basin. Sige pa, kung padayonon nato sa pagtan-aw ang bersikulo 5 sa moong teksto, giyon dinhi akong basahon ha, isulat kini kay kini kasaligan ug matuod. Unsay imong ikasulti? Tuod. Nindutay no? Oo. So makasalig yun dita nga, makasaad yun tayo, makakuhan kita sa saad sa mga Biblia, no? So karon hapit na ang katapusan, unsay atong himuon aron makabenepisyo ta sa saad sa Dios sa umabot. Kung okay nimo padayon ta sa sunod na parpo. Oo, okay kay na kuya. Sige. Salamat kayo, Brother Sinilong, sa nindot nga bahin, nga among wag lang nakita, o daghang mga nindot nga hiyas, among nakatunan, pagkahimong natural, nga pagpag-istorya, pinagig video call, no? So nindot po na nga sundugan namo. Particular gisundan ka namo, Brother Sinilong, sa tunanan 16, kining makapadasig og positibo. Kinahanglan gyud ning makapadasig og positibo ta samtang nagatagtag mensahe. Nya nining bahina gipadapat gyud nimo ning mga punto nga gisgutan sa atong tunanan. Diri sa particular sa paggamit o gamitag maayo ang pulong sa Dios, no, sa ikatulong punto. Among nakita nga gipasiugda gyud nimo og maayo kung unsay nahimo ni Jehova, unsay iyang kayang himuon sa umaabot, og tungod niana nakumbinsir nimo ang imong tagbalay nga motuo sa mga saad ni Jehova. So maayong butang na, no, nga atong sundugon o nga among sundugon, Brother Sinilong, samtang kami pod maghatag og mga presentasyon sa mga tagbalay. So niini nga bahin atong nakatunan mga igsoon kung unsa kahinungdanon ang pagkahimong makapadasig o positibo samtang musangyon ta sa mga tao. Sa makausapa, salamat kayo, Brother Sinilong, sa imong bahin. Bueno, din natapos mga igsoon ang atong mga estudyante o ang magma-epektibo sa ministeryo. Nalipay kita sa ilang mga presentasyon o siguradong kamo na apresyar ni Ana o nagpasalamat po sa ilang mga paningkamot sa paghahatag sa ilang mga bahin. Karon mo tabok na ta o mo padayon na ta sa katapusang seksyon sa atong panagkatigom, ang Kristohanong pagkinabuhi. O sa pagsugod ni Ana, atong awitan si Jehova sa makausapa sa alawiton numero 138 nga naguluhan ang katahom sa ulo nga ubanon. Gibasi ni sa Proverbio 16:31. Usbon ko awit 138.
Wino ato na pong ipokus ang atong pagtagad mga igsuon sa laing makapatandog nga bahin ini nga atong tigom nga naguluhan unsay imong makatunan sa dugay ng mga alagad ni Jehova. Uban sa video nga atong makita unya nga naguluhan magkahiusa panahon sa pagsulay. Po sa atong tawagon ang mudumala ni ini si Brother Joseph Ortega. Palihog, Brother Ortega. Kurog ang kamot og bitiis, gamay na lagnipon. Hanap-hanap ang mata, bungol-bungol, ubanon, ug bawog ang lawas. Kining mga kahimtanga, mga pulunga, naghubit sa atong maigsuon nga dugay na nag-alagad kang Jehova o ang atong idaran nga mga igsuon sa kongregasyon. Bisan pa sa ilang lisod kaayo nga kahimtang, makaton kita sa ilang ligong pagsalig kang Jehova. O daghan kitag pwedeng ipangutanan nila, pananglitan, kung bahin sa kasaysayan sa organisasyon ni Jehova, mga kalisdanan nga ilang giatubang o kung giunsa sila pagtabang ni Jehova. Nining higayuna, isa-isa ni Brother Jerry Laws, membro sa Nagamandong Lawas, ang ilang kasinatian sa pag-alagad. Ang uluhan sa mong video, nagkahiusa panahon sa pagsulay. Dayon tubago nato ang mga sumusunod nga mga pangutana. Palihog atong tan-awon ang video. I was serving at the Nakaalagad ko sa branch sa Austria, gikan sa 1976 hangtod sa 1990. Doon nami gamayng departamento nga mo'y nagdumala sa pagtabang sa pipila ka nasod sa Eastern Europe. O apil ni ini ang pagduaw sa maigsoon sa nasod nga gidili ang buluhaton. Paghatod og espiritual nga pagkaon, pagpakigtigom kanila sa tago, o pagpalig-on sa maigsoon nga giluto sa dapit nga gidili ang atong buluhaton. Nag-imprinta mi gagmayng libro sa papel nga gigamit sa paghimog mga Biblia. Kay gagmay man ang mga libro o literatura, mas daghan ang mapadala ngadton ining mga nasura. Gamiton sa tighatod sa literatura ang ilang kaugalingong sakyanan sa paghatod ni Ana. Nining paagiha, ginatos ka libro ang mahatod. Diya sa utlanan, kung masakpan ang tighatod, imbestigahon siya sa mga pulis sa utlanan. Apan nabansay na kining mga bradira, sila nahibalo kung sa isulti, aron mapanalipdan ang mga sekreto bahin sa atong buluhaton o ang atong mga igsuon. Paglabayg usa o duha ka adlaw, papaulion sila sa mga pulis ngadto sa ilang nasod, pero ang ilang sakyanan ipabilin. Publikong transportasyon na ang ilang sakyan, kaya ang ilang sakyanan embarguhon. Pero ang mga igsuon andam sa pagsakripisyo. Ang kadaghanan sa mga tigatod nakatabok ra sa utlanan. O gani tuig-tuig, libu-libong gagmayng libro ang tinago-tago nga nahatod sa Eastern Europe. Ang paghatod sa literatura malampuson, di tungod sa mayong plano sa pagtago o paghatod niini. Kumbinsido mi nga tungod kini sa tabang sa balaang espiritu ni Jehova. Magpadala pod mig mga stencil para sa lokal nga pag-imprinta, aron sila maka-imprintag pariha sa mga publikasyon pinaagig mga mimeograpo. Ang mga mimeograpo, tago nga ipasulod sa mga tighatod. Ang laing paagi, maong paggamag mga makina sa pag-imprinta diya mismo sa nasod. Nahinumdum ko nga dihay usa ka brother nga hawod nga inhinyero. O tungod sa iyang tabang, sila nalay naghimog makina. O tuod man nakahimo sila mga offset printing press. Ang mga igsuon daghag tago nga mga imprintahanan nga gibutang diha sa kinalot nga lawak ilalom sa ilang mga balay. Ang mga igsuon gabii nga mag-imprinta kay sa ilang komunista ang mga nasod, adlaw sila magtrabaho sa pabrika o kahadunay ilang kaugalingong trabaho. Nagsakripisyo gyud ang mga igsuon. Ilang gisakripisyo ang dakong bahin sa ilang kinabuhi, ingong pamilya aron sa gabi, maka-imprinta sila espiritual nga pagkaon. Ang uban gamay rag katulog. Kailang gihigog masiho baog ang mga igsuon.
way mga kingdom hall niya ng mga dapita. Ang maigsuon tago-tago nga magtigom sa pribadong mga balay, og di sila magdungan pag-adto didto, kay kon ang mga silingan makakitag mga tao nga nagdungan pangadto sa usa ka balay, sila magduda. O kada semana, lain-laing balay sa maigsuon ang ilang tiguman, busa ang atong bulahaton na panalipdan. Importante kayo sa maigsuon ang pag-awit, og di sila magdalag sumbok. Nasag-ulon nila ang mga awit, og sa isulti na ang numero sa awit, makanta nila ni. Nakatandog na sa kasing-kasing sa maigsuon, nakatandog sa ilang emosyon, busa ang ilang determinasyon sa pagpabiling matinumanon, mas napaligon. Mas lisod ang kahimtang sa maigsuon didto sa Romania. Ang Partido Komunista naghimog mga paagi aron mawad-an og pagsalig ang maigsuon sa usag-usa, og nakikita sila sa usa sa maigsuon og musultig bakak, og makikita na sab og laing igsuon og musulti og lahi na pod nga bakak. Gani, usa ka opisyal nagpakaron ingnong interesado og ang mga igsuon na dala sa iyang panglimbong dili lang hangtod nga nabautismuhan siya, kundi hangtod pa nga nahimong ansyano. Pero ang tinuod, espiya siya sa secret police nga ang tuyo mao ang pagsusi sa tanang butang bahin sa organisasyon. Busa ang ubang igsuon nagduda sa usa ka tawo nga gitudlo sa headquarters. O kini mga igsuona mibulag sa organisasyon nga gigamit ni Jehova, ug ang uban nila mibulag di lang pipila ka tuig kundi daghang tuig. Ug daghan sila kutob 5,000 ka magmamantala. Nagpadayon sila sa pagtigom, nanangyaw pod sila nga gamit ang karaang mga publikasyon. Apan wala sila ibagong publikasyon nga pagatun-an, kay sila wa na'y kontak sa organisasyon nga gigamit sa headquarters. Dihay gihimong mga lakang sa pagpabalik sa maigsuon diha sa organisasyon. Pero ang mga igsuon nga mibulag sa organisasyon, murag wa na'y pagsalig. Apan sa gisultihan namo ang leader sa mibulag nga grupo, nga may moabot nga miyembro sa nagamandong lawas. Nalipay siya og misugot sa pagpakikita aron hisgutan og maayo kung unsay angay himuon aron mahiusa pag-usab ang mga igsuon. Og sa parte sa may bulag nga grupo, diha si Brother Albo nga ilang leader og upat ka ansyano sa iyang grupo. Og sa among grupo, diha si Brother Jarax, among translator og ako. Og daghang country committee sa Romania diha pod niya itong tungura. Sa unang gabi, nag-inakusay sila sa wa himua o gihimo sa uban nga nakapasamot sa ilang kasuko sa usag-usa o kami namati lang nila. Pero ang tanan nagkasabot nga magkita pag-usab sa laing gabi. Og sa ikaduhang gabi, buot gyud ni Jehova nga ang maigsuon magkahiusa pag-usab kay nabago ang ilang mga tinamdan og nagpatin-away sila og nahusay ang mga dili pagsinabtanay. Og sa hapit nang matapos ang ikaduhang gabi, si Brother Albo nga maoy leader sa mibulag nga grupo miingon, kinahanglang magkahiusa ta kay kun palabyo nato ni basig wa natay laing higayon. Busa, may desisyon sila. Katingalahan nga ang 5,000 kaigsuon na malik sa organisasyon. Sukad adto ang tanang praktikal nga mabutang gihimo aron maorganisar ang tanan. Sila gihangyo nga muipon uban sa among mga kongregasyon. Kinahanglang magpaubos sila ug tuod man sila nagpaubos. Kinagpakita nga sila sinsirog yun o nahigugma sa kamatuoran. Busa ang igsuon, nagkayusa pag-usab o talagsaong kadaugan kini kang Jehova o kapildihan ni Satanas.
ang kasinatian sa mga igsuon sa Romania. Nagtudlo ka nato nga di kalikayan nga dunagyo yung mga di pagsinabtanay o gani tingali may rason po ang uban sa pagreklamo tungod sa sayop nga panggawi sa mga brother nga dunay mga kaakuhan. Apan ang importante nga di gyud nato wadon ang atong pagsalig nga kini organisasyon ni Jehova. Ana diha ang iyang panalangin, makita ni Jehova ang tanan. Gamito ni Jehova ang iyang balaang espiritu aron magkahiusa ang organisasyon o ang gusto niyang mahitabo gayon. Kung mualagad ta uyon sa balaang espiritu, panalanginan ni Jehova ang atong paningkamot o kini mulampos alang sa iyang kadaykanan. Successful to his praise. Makapalig-on ug makapadasig kaayo ang maong video. Karon tagdon nato ang upat ka pangutana. Ang unang pangutana, sa unsang paagi ang sangang buhatan sa Osea nagtabang sa mga igsuon sa ubang nasod diin gidili ang atong buluhaton. Sister Hunyo, palihog. Nag-organisa ang branch sa Austria sa usa ka gamay nga departamento nga mao'y nagtabang sa pipila ka nasod sa Eastern Europe. Apil diri sa ilang buluhaton maong paghatod og espiritual nga pagkaon pinaaging pag-imprinta sa mga gagmay nga libro ug literatura. Okay, salamat. Brother Bariti. Ug makita nato dito sa ilang experience guys, gutan nga dili lang panahon ang ilang gisakripisyo. Gisakripisyo pud nila ang ilahang kinabuhi tungod sa lisod kay nga kahimtang aron na mahatod ang espiritual nga pagkaon sa mga igsuon. Maong makita nato ang ilahang dakong gugma kang Jehova og sa mga igsuon. Okay, salamat no. Doon na sila gugma sa mga igsuon labaw sa tanan kang Jehova. Ang kaduha nga pangutana, unsay gihimo sa mga igsuon ining mga nasura aron magpabiling lig-on ang ilang pagtuo? Brother Rubio. Bisag gidili ang buluhaton, gipaning kamutan sa mga igsuon nato dito nga magtigom gyapon sila bisan sa tinago-tago nga paagi gani aron nga di pud sila masakpan, magbalin-balin sila og balay. Unya importante pud sa ila ang mga kanta nato nga nakapalikon pud nila mo nang nagmemorize sila og mga kanta, nakatabang to nila nga makalahutay. Gusto no, makapalig-on gayud ang ilang gihimo. Brother Manding, palihog. Naisgutan sa mong experience nga ang mga igsuon magtrabaho sa adlaw full-time dayon pagkagabi magprint pud sila og mga literatura mao nang sa maong paagiha masuportahan nila ang ilang espiritual nga panginahanglan. Okay, tinuod ka na no. Unsa ilang dakong gisakripisyo mga kaigsunan? Brother Madrid, palihog. Ang ilahang panahon o ingon man ang ilahang seguridad, pwede silang madakpan niya patyon or lutuson pero ilahagid tong sakripisyo. Ano Tinuod. silang malagad sa mga igsoon. Tinuod no. Kay dinita sa ikatulong pangutana sa unang bahin sa mga pangutana, nganong daghang magmamantala sa Romania ang mibulag sa organisasyon ni Jehova. Sister Mipa, palihog. Nagsugod tong tanan sa dihang ang Partido Komunista ni impluwensya sa pipila ka mga igsuon, pinaagi sa pagmugnag mga bakak, nya nakawala to sa pagsalig sa organisasyon. Kay salamat tinuod. Og sa unsang paagi sila nakabalik. Brother Pugusa, palihog. So, gibisita sila sa membro sa Nagamandong Lawas nya labaw sa tanan, nagpaubos mismo sila nga gibati nila ang panginahanglan nga angay silang magkahiusa. O nindot kayo ang resulta kay gipanalanginan ang maong pagkamapainobsanon. Salamat tinuod. Sa unsang paagi nalig-on ang imong pagtuo niini nga mga eksperyensya. Sister Pugusa, palihog.
Napaligon ko ani kay bisag daghan kay pagsulay gisiguro ni Jehova pinaagi sa iyang balaang espiritu nga magkahiusa gihapon ang iyang mga alagad mo nga sa umaabot sa dihang lutuson nata makasalig ko nga ihatag ni Jehova ang iyang balaang espiritu aron kita magkahiusa og dili pod ta maraton. Okay, salamat. Brother Torres, palihog. Ang tigom, ako po nakatunan sa video karon nga ang tigom ug ang pagkanta sa atong mga songbok tinuod nga makatabang nato nga makapabiling ligon sa atong pagtuo kang Jehova mo nang karon importante kayo bisa pagnata sa kahimtang nga naka-quarantine paningkamutan gyud nato nga magtigom ta kauban sa mga igsoon ug labaw sa tanan dili nato i-grab nato ang opportunity nga makakanta sa mga songbok dili kay mugawas ta pagtingkanta na. Okay, salamat, no? Tinuod, daghantang nakatunan sa mong video, busa kung dugay ka nang nag-alagad kang Jehova, palihog, ipaambit ang imong mga eksperyensya sa mga batanon. O kitang tanan usab gidasig, nga padayon sa pagkat-on sa mga edaran nga mga igsoon, aron padayon nga mulig-on ang atong pagtuo o pagsalig kang Jehova. Siguradong natandog og napaligon gyud ang atong pagtuo ni atong nga bahin mga igsoon. Salamat kay Brother Joseph Ortega sa nindot ug maayong pagtumala niya nga bahin. Buino mo paday na ta mga igsoon sa atong katapusang bahin ni atong tigom sa Kristohanong pagkinabuhi. Ani na ta sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia sa kapitulo 119. Dumalahong kini kanato ni Brother Ricardo Mipa Jr. kauban sa iyang magbabasa o tigbasa sa mga parapo si Brother Jennifer Mapanaw. Palihog, Brother Mipa. Sigurado nga mapaligunaw sabta sa ato ang pagtuon karong hapon, karong adlaw. So, nindot kayo kay ang uluhan nga ato ang i-discuss si Jesus ang dalan, ang kamatuuran, ang kinabuhi. So atong masayran kung unsa man gyud ang papel ni Ginoong Hesus sa katuyuan ni Jehova. Unya ato ang tun-an gikuha ni siya sa Juan 14:1 hangtod sa 31. Unya dunay mga nindot kayo nga mga punto nga sigurado nga atong masayran karon. Si Hesus mubiya aron mag-andam og dapit. Unsa ka ni nga lugar? Gisaaran niyag magtatabang ang mga sumusunod. Unsa ka kini? Dayon ang ulahi ang amahan labaw pa kang Hesus. So atong masayran kun nganong makapalig-on kini nga masayran nato nga ang amahan labaw pa kang Ginoong Hesus. So di na ta maglangan aron sugdan kini atong hangyoon si igsuong mapanaw aron basahon ang mga parapo. Dito sa lawak sa itaas human sa memorial, gidasig ni Jesus ang mga apostoles. Ayaw mong kabalaka, pagpakita mong pagtuo sa Dios, pagpakita sa mong pagtuo kanako. Di pasaligan ni Jesus ang mga apostoles nga dili mabalaka sa iyang pagbiya. Sa balay sa akong amahan dunay daghang puloy-anan. Kung ako moadto og mag-andam og dapit alang kaninyo, mubalik ko og dad-on mo nako. Aron nga kun asa ko, atoa usab mo. Pero ang mga apostoles wala makasabot nga siya nagisgot sa iyang pag-adto sa langit. Si Tomas miingon, Ginoo, wala mi mahibalo kung asa ka moadto. Unsaon man namo pagkahibalo sa dalan? Si Jesus mitubag, Ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang modawat kang Hesus ug sa iyang mga gitudlo ug mosundog sa iyang panig-ingnan, mooy makasulod sa balay sa amahan sa langit. Si Jesus miingon, Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Si Felipe, nga naminaw pag-ayo mihangyo, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug kiniigo na alang kanamo. Lagmit gusto ni Felipe nga makakitag-ilhanan sa presensya sa Dios, sama sa pananawon nga nakita ni Moises, Elias ug Isaias. Pero labaw pa ni ana ang nakita sa mga apostoles. Gipasiugda kana ni Jesus dihang siya miingon, Dugay na ko ninyong kauban, Felipe, ug wala pa ba gihapon makaila kanako? Kadtong nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Makita kang Hesus ang personalidad sa iyang amahan. Busa, kay kauban nila si Jesus, samag nakita nila ang amahan. Siyempre, mas labaw ang amahan kaysa anak, kay si Jesus miingon,
Ang akong ginasulti kaninyo dili kaugalingon nakong ideya. Nakita sa mga apostoles nga ang iyang mga gitudlo gikan sa iyang amahan. Ang mga apostoles nakakita kang Jesus nga naghimog mga milagro ug nagsangyaw sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Karon iya silang giingnan. Siya nga magpakitag pagtuo kanako maghimo usab sa mga buhat nga akong ginahimo ug himuon niya ang mga buhat nga labaw pa niini. Wala ipasabot ni Jesus nga maghimo silag mga milagro nga labaw pa sa iyang nahimo. Pero magsangyaw sila sa mas taas nga panahon, sa mas dako nga teritoryo ug sa mas daghang tawo. Mubiya si Jesus pero dili niya sila pasagdan. Siya nagsaad, "Kung mohangyo mog bisan unsa pinaagi sa akong ngalan, kini akong buhaton." Miingon sab siya, "Mohangyo ko sa amahan ug hatagan mo niyag usa pa ka magtatabang nga magauban kaninyo hangtod sa hangtod, ang balaang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran." Iya silang gipasaligan nga makadawat silang magtatabang ang balaang espiritu. Nahitabo kini sa Pentecostes. Si Jesus miingon, "Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako kay ako mabuhi ug kamo mabuhi pag-usab." Gawas nga magpakita si Jesus kanila human sa pagkabanhaw, sa umaabot iya sab silang banhawon ingong espiritu aron iya makauban sa langit. Karon si Jesus miingon, "Kadtong modawat sa akong mga sugo ug mosunod niini mao ang nahigugma kanako. Ug kadtong nahigugma kanako higugmaon sa akong amahan. Ug higugmaon nako siya ug ipadayag nako ang akong kaugalingon ngadto kaniya." Unya si Apostol Judas nga gitawag sab nga og Tadeo miingon, "Ginoo, nganong buot man nimong ipadayag imong kaugalingon kanamo ug dili ngadto sa kalibutan?" Si Jesus mitubag, "Kung ang usa nahigugma kanako, sundon niya ang akong pulong ug higugmaon siya sa akong amahan. Kadtong wala mahigugma kanako, wala magsunod sa akong mga pulong." Dili sama sa iya mga sumusunod, wala ilha sa kalibutan si Jesus ingong ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Si Jesus mubiya, busa sa unsang paagi mahinumduman sa iyang mga tinun-an ng iyang mga gitudlo. Siya miingon, "Ang magtatabang ang balaang espiritu nga ipadala sa amahan pinaagi sa akong ngalan magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nakong gisulti kaninyo." Nakita sa mga apostoles kung unsay mahimo sa balaang espiritu, busa makapahupay kaayo kini nga pasalig. Si Jesus midugang, "Ang kalinaw nga akong gihatag magpabilin kaninyo, ayaw mo kabalaka o kahadlok. Busa dili angay mabalaka ang mga tinun-an kay giyahan og panalipdan sila sa amahan ni Jesus. Sa dili madugay makita nang ebidensya nga ang Dios manalipod." Si Jesus miingon, "Ang magmamando nining kalibutana nagsingabot na ug siya dili makaimpluwensya kanako." Nakontrolar sa yawa si Judas, pero walay kahuyangan si Jesus nga pwedeng gamiton ni Satanas aron si Jesus musupak sa Dios. Dili sab niya magagamit ang kamatayon para pugnan si Jesus. Nganuman, si Jesus miingon, "Akong ginabuhat ang gisugo kanako sa amahan." Sigurado siya nga banhawon siya sa amahan. Daghang salamat igsoong mapanaw sa nindot kaayo maiking pagkabasa ug nakatabang na nga makondisyon na huna-huna nining ato ang tagikon nining sa atong pagtuon. So, mudiretso ta mga igsoon sa unang pangutana, asa mo adto si Hesus ug unsay iyang gipasalig kang Tomas bahin sa dalan paingon didto? O atong pahangyoon si igsoon nga Rinaldo Kagalitan palihog. Sumala pa sa Juan 14:2, si Jesus moadto sa balay sa iyang amahan sa langit. Pero wala makasabot si Tomas ug ang ubang mga apostoles, pero gipasaligan si Tomas nga kung dawato nila si Jesus ang iyang gitudlo ug andam mosunod kaniya, makaadto ra sila sa balay sa amahan. Husto, may punto. Palihog igsoong Rubio. Pero nakita nato nga nasabtan pud sa iyang mga apostoles nga mobiya si Jesus. Mo nga sa Juan 14:1, yang gipasaligan ang iyang mga tinunan nga dili sila ngay mabalaka. Matikdan nato nga nakita ni Jesus nga nabalaka sila kay sa Juan 3:36 ningon man si Jesus nga mobiya ko pero dili mo makaadto sa akong adtuan pero makaadto ra niya mo. So nakita ni Jesus nabalaka yung mga tinunan mo ra nga gipasaligan niya sila. Maayo kayong punto, no? Nakita gid niya.
Karon mga igsuon didto sa 14:2. Unsay ibot pasabot ni adtong kung ako moadto og mag-andam dito sa atong study Bible na inindot kay punto didto. Igsuon nga Madrid palihog. Ang pag-andam ni Jesus ug dapit alang sa mga apostoles o mga sumusunod ng lakip sa pag-atubang niya sa Dios o pagpresentar sa bili sa iyang dugo ngadto kaniya kang Jehova aron maaprubahan ang bag-ong pakisaad. Naglakip pud kini sa pagdawat niya sa harianong gahom. Nga human ni ana magsugod ang langit ng pagpamanhaw sa iyang inihugang mga sumusunod. Yan. Oo. Gusto ano. Pero kabalo ba ang iha mga alagad kung asa gid siya moadto? Tinaw ba ni sa ilaha? Okay, palihog igsuon nga Torres, palihog. Dili tinaw sa ilaha gani wala gani sabtan sa mga apostol sa danglingon sa Hesus nga mobalik sa langit. Ang sa Juan 14:5 ang pamatudan ni kay usa sa mga apostoles ni Hesus nga si Tomas nangutana kon unsaon nila paghibalo sa dalan ug kun asa nga dapit moadto pud si Hesus. Tinuod. Okay. So dinhi karon sa ikaduhang pangutana, unsa tingali ang gustong makita ni Filipe? Yan. Atong hangyoon si igsuon nga pugosa. Lagmit gusto niya nga makitag ilhanan sa presensya sa Dios sama sa pananaon nga nakita nila Moises, Elias ug Isaias. Husto. Gusto ba ninyong komentuhan mga igsuon ang Juan 14:8 ug 9? Nganong makaingon man ta nga ang nakita sa apostol mas labaw pa man sa niadtong pananawon. Gusto ninyong komentuhan ni? Igsuon nga pugusa palihog. Tungod kay ang ilahang mga nakitaan kay si Jesus mismo and siya kay nag-reflect man siya sa personality ni Jehovah. So mo nga mas labaw pag ito ilang nakitaan. Tinaw. Nindot kayong punto. Igsuon nga tourist, dunay mong ikadugang? Na ang study note sa Juan 14:8 sa diyang niingon si Felipe nga gusto niyang makita ang amahan sa pag-agi nga ang but pasabot ni Felipe nga ipakita sa ilaha ang amahan. Mga gusto nila nga makitag mga ilhanan sa presensya ni Jehovah sama sa nakita ni Moises, Elias ug Isaias. Husto. Okay, dunay kadugang pod si igsuon nga Rubio palihog. Pero gipakita gyapon ni Jesus sa iya mga apostoles nga mas labaw ang iyang amahan kaysa niya. Kaysa versikulo 10 nagingon man siya nga kung ginasulti ka ninyo, dili ka galingon akong ideya. So nakita sa mga apostoles nga ang iyang gitudlo gikan gyud sa iyang amahan. May punto. Karon gusto natong dumagang gamay na nga emphasize sa unsang paagi ka nato masundog si Ginoong Hesus sa dihang kita motudlo base sa Juan 14:10. Sister Pugosa palihog. Kinahanglan nga dili ta pirmi musulti from our own. Kinahanglan nga atong gamiton ang Biblia para mas mutuo pod ug mas grabe man ang Biblia nga makaturok sa ilahang kasing-kasing. Oo, uyon mo ni ana. Doon na pa inyo ikadugang? So, tinaw to no? Kinahanglan nga sundugon na to si Ginoong Hesus. Magamit ta sa mga referensya, Biblia. Dili nagikan sa tuwa. Karon dinhita mo sa iluta sa sunod nga pangutana, nganong ang mga sumusunod ni Hesus makabuhat og labaw pa kaysa iyang nahimo? Igsuon nga narin palihog hunyo. Kay nahibalo si Jesus nga dako pa kaayo buluhaton ang mahibilin sa pagkamatay niya. Ang iyang mga sumusunod, dili lang ang mga apostoles, kundi ang tanang umaabot nga mga tinun-an usab, kinahanglan magpadayon sa buluhatong pagwali o pagpanudlo, kay man makakubre sila mas dakong teritoryo, masangyawan ang mas daghang tawo, ug pagsangyaw sa mas taas nga yugto sa panahon. O gani, mapainubsanong giilan ni Jesus, nga ang ilang mga buhat, mahimong labaw pa kaysa sa iyaha. Yan. Husto to siya. Tinuod. Doon na pa inyong ikakomento din mga igsoon. Unya din sa para po, gigamit po ding teksto din sa nga mas daghan sila og mahimo. Unsa kay posibleng makatabang nila mga igsoon. Nga mahimo mang mas daghan pang ilang mahimo. Makabuhat pa sila og labaw.
unsay itabang giawhag igsuon nga kagalitan palihog. Na ang balaang espiritu nga motabang sa ilaha. Husto na ang bala ang espiritu. Igsuong Madrid palihog. Unya, kung padayon nato ng himuon, magmasibuton na sa pagsangyaw, gisgutan sa maong teksto nga si Jesus mismo ang muhangyo sa balaang espiritu. So, naagihapon ang pag-uban ni Ginoong Hesukristo ug ang balaang espiritu ni Jehova. Oo. Dinhi sa Juan 14:14 mga igsuon, doon na ba inyong namatikdan dinhi sa para po sa gi-quote, kun mohangyo mo bisan unsa pinaagi sa akong ngalan, si Ginoong Hesus nag-ingon, no? Kini akong buhaton. Gusto ninyo ning kumentuhan? Igsuong Manding palihog. Mamatikda nato sa maong teksto nga bag-ong kahikayan ni sa panahon sa mga apostoles nga naman tungod kay sa panahon nila Moises wala naman sila ingnan ni Jehovah nga napa sila ilaing ingnan paghuman o kung unsa ilang pangayoon kang Jehovah, pero sa panahon sa apostoles gi-required sila ni Jesus sa maong kahikayan nga sundon aron nga sa ingon mahimong tumanon gyud ni Jesus ang ilahang gipangayo og makaingon ta nga sigurado kayo ni kaysa 16 mahimong giilaman ni Jehovah ang papel ni Jesus. Husto, di ba? Nindot kayo. Bagong feature sa pagampo nga ipaagi na ni Ginoong Hesus. Oh, wala nagampo ang mga Israelita sa una pinaagi ni Moises, pero dinhi pinaagi na ni Ginoong Hesus. Doon na pa inyong nakita may igsuon nga mga maayong punto. Sister Mipa, please. Na-interest po ko sa paagi sa pagsulti ni Jesus ani nga pati una na niyang giingnan iya mga apostoles nga mo duol sila sa Dios pinaagi sa iyang ngalan. Kasi study note giingon ba ninhi nga legal siya nga tigpatilawa legal siya nga mediator between God and man. Kay iya manggiluwas ang mga tao sa sala ug kamatayon. Pero atong tungura, atong gabi una, wala pa ba namatay si Jesus. So advance niya nga gisulti sa mga apostoles. Gusto sa paagi sila makaduol kang Jehova sa pinaka-epektibo nga paagi. Oo. Maayong punto, no? Dunay do si igsuong turi sa palihog. Atong mamatikdan nga epektibo gyud kayo og dako kay tabang ang balaang espiritu kay sa Juan 14:16 ang mga nakubkob o mga article din ni naggisgot nga ang pulong nga balang espiritu gigamit nga magtatabang o tighupay sa Griego pod kay Parakletos nagpasabot nga magtatabang nga muuban sa ila hangtod sa kahangturan nya nay duha ka butang nga pwede mo tabang sa ilaha pahinumduman sila sa gitulo ni Jesus sa ilaha ug tabangan sila nga masabtan kung say katuyuan sa Dios. Oo. Tinuod. Dugang punto si igsuong Bariti. Nakita pod nato ang dako kayo o dako nga tabang sa balaang espiritu kay makita nato karon sa organisasyon ni Jehovah nga sama sa gingon sa study note nga murag imposibleng makabot ang ang number sa publisher nato karon pero nahimong imposible tungod sa tabang sa balaang espiritu. O yun miniana. Pero doon na pa'y kadugang igsuong Manding palihog. Og sa mong teksto nga gisgutan sa 16 nga sa dihang miingon si Jesus nga hatagan mo og balaang espiritu. Dako kay possibility nga napalig-on ang mga apostoles kay gihuna-huna na nila nga inig kamatay ni Jesus sila na po'y atakihon sa mga tiglutos. Mao nang apan pinaagi sa maong balaang espiritu sigurado nga ilahang mapadayon ang ilahang assignment nga gihatag ni Jesus para sa ilaha. Oo. Mayong punto to siya, no? Karon ang parapusab naghisgot nga dunay basis si Ginoong Hesus aron makaingon siya nga nahigugma sa iyaha ang usa ka tawo, usa ka alagad niya. Unsa ganito? Unsay basis ni Ginoong Hesus nga makaingon siya kini nahigugma gyud nako? Igsuong Madrid palihog. Kinahanglang mudawat sila sa sugo ni Ginoong Hesus ug dili lang kana musunod gyud sila sa maong sugo. Oo, gusto. So unsang paagi man mo naligon sa pagkahibalo mga igsuon nga kung sundon nato si Jehova, sundon nato sugo ni Ginoong Hesus na ang balaang espiritu, so unsang paagi mo naligon niini sa ato ang kahimtang karon? Mula atong pagsangyaw sa atong kahimtang karon, so unsang paagi naligon ang inyong pagtuo niini? Makalahutay ba gyud kahata sa atong mga kahimtang ron, sa mga problema ug uban pa? Unsay assurance niini kanato? Igsuong Bariti palihog.
Sigurado kita nga tabangan ta ni Hoba ni Jesus ug sa tabang sa balang espiritu ni Hoba nga kung wala tay solusyon, siguradong sila ang muhatag og solusyon para sa ato. Gusto. Dunay kadugang pod si igsoon nga pugusa. Ug sa una pod nakita sa mga apostoles kung unsay nahimo sa balaang espiritu. So karon sa ato pod nakita nato nga padayon gihapon ang pagsangyo nga buluhaton bisag sa sitwasyon nato karon. So meaning nga giyahan gihapon ta sa balaang espiritu. Oo, gamiton gihapon ni Jehova. Paligunon ta. Igsoong mipa, please. Palihog. Unya, kung paminaw nato, wala na gyud solusyon sa mga problema. Makapadasig ka nga ang balaang espiritu ni Jehova maoy sa kagamahanang puwersa nga motabang nato nga magpakita tag Dios ng mga hiyasam sa kalipay, pakigdait, hataas nga pailob. So bisag problemado na kaeta, malipayon nang gihapon ta. Oo, mayong punto. Atong hangyoon usab si igsoon nga hagalitan. Ang balaang espiritu usab motabang ni nato nga magmaisugon. Maisugon nga mosangyaw pinaagig telepono kay dili naman ta makagawas, makapaambit sa mensahe nga makig-istorya ni adtong mga tao nga wala na to ikahimamat sa personal. Oo. So unsa po'y gustong i-emphasize niini karon sa ato ang mga igsoon? Panalitan na mo sa kahimtang nagsangyaw mo, unya intimidating ang tao, di ba kaha nalimot mo sa teksto, unsa atong pwedeng himuon di ay? Ato lang i-emphasize ni. Nga di gid nato ang kalimtan ni. Igsoon nga pugo sa palihog. Dili ta mabala ka kay na ang balaang espiritu tigpahinumdum sa ato. Oo. So nindot kayo di ba? Nagmutabang nato. So karon dinhita sa ulahing pangutana. Nganong makapahupay nga mas labaw ang amahan kay Hesus? Igsoong Torres palihog. So makapahupay ni siya kay natay saktong pagsabot bahin sa iyang amahan si Jehova ug sa iyang anak si Jesus. Dahil sa kalibutan nga libog kay ang ilang ginahuna kay ang anak mo na po ang amahan, mo na po yung nagyampuan. So makapalipay kay sa to kay klaro kay ang atong pagsabot bahin sa amahan. Oo, may punto igsoong pugo sa palihog. Nya ang nasinatian nga kalinaw o paghupay nga nadawat sa mga tinun-an ni Jesus kaniadto samtang naa siya diri sa yuta. Si Huba labaw pa og mahatag niya na kay labaw pa man siya kang Ginoong Hesus. So kita makabenepisyo tag maayo kay kung nakabenepisyo tong mga tinun-an ni Jesus kaniadto sa iyang paghupay, labi na ta, no? Bisan tuod wala ta nakauban ni Jesus, pero kay labaw pa man si Jehova kang Hesus, kita pod maka benepisyo sa susamang mga kalinaw sa una-una og kining mga panalangin. Og usa pa kining mahupay tani ni nga labaw pa ang amahan kay kung si Jesus kaniadto nakasinati og temporaryo nga pagbulag sa iyang mga tinun-an kay nikaago man siya og temporaryo nga kamatayon sa iyang lawas nung o sa iyang tawhanong lawas, pero si Jehova labaw pa kang Hesus, wala gyud kaniya ang temporaryo nga pagkawala o pagbulag sa iyang mga alagad. Muna ang anytime makadawat gyud ta sa iyang backing, panalipod o giya. Oo. Nindot to. Maitong pamalandungon igsoong pugusa. Igsoong Torres. Igsoong Rubio palihog. Nya sa title pod sa ato ang ginatun-an karon nga kapitulo, si Jesus ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So makita nato din ako unsa kadako ang papel nga gidulaan ni Jesus. Pero kung ang masayran nato nga mas labaw di ay ang iyang amahan, makita nato din nga si Jehova dili lang mao ang kamatuoran kundi mao ang tinubdan yun sa kamatuoran ug sa kinabuhi. Oo. O yun miniana. Salamat. Igsoong mipa palihog. Ang pagkasayod sab nga ang amahan labaw pa kay Jesus, nagpaligon na akong samot nga ang organisasyon na igamit ni Jehova karon nagsunod gid sa tikatakanhong pagkaulo. Kay sa cross reference kining unang Korinto 11:3, giingon man nga ang ulo sa Kristo mao ang Dios, ulo sa lalaki mao ang Kristo, ulo sa babae mao ang lalaki. Nagisunod ni sa mga alagad ni Jehova karon kini nga pagkaulo mga organisado kaayo ang matag kongregasyon. Oo, maayosab nga punto. Daghang salamat. O kung makita usab nato ang mga igsuon sa dihang dinhi si Ginoong Hesus, unsa ganito na accomplish gud ni Ginoong Hesus nga makapalig-on sa ato ang mga igsuon?
sa to ang pagtuo usab. Doon na-accomplish si Ginoong Hesus kung makita ninyo diya sa ulahi nga para po. Unsay accomplishment ni Ginoong Hesus dinha. Makita gid nato nga si Ginoong Hesus dako kayo siyang papel sa katuyuan ni Jehova. Siya nakita din ha mga igsoon sa ulahing para po din sa ato ang gitunan. Igsoon nga barete palihog. Ingon din hitungod sa gugma ni Jesus kay Jehova, iyahang nabuhat ang gisugo kaniya sa amahan. Gusto. Accomplishment. Oo. Ang gugma, no? Indot kayo. Doon na pailain, nga ikakomento. Igsuon nga talaid, pugusa, palihog. Ingon po dito nga walay kahuyangan si Jesus nga pwedeng gamito ni Satanas aron siya mosupak sa Dios ug dili sab niya magamit ang kamatayon para pugnan si Jesus. Makabadasi kay na. Oo. So what tay rason nga dili mo sunod sa kang Ginoong Hesus, di ba? Complete package, tanan gyud natuman niya, walay nakapugong sa iya ha. Pero yung mga igsuon, gusto natong i-emphasize gyud ning dinhi sa Juan 14:31. Gusto ba ninyong kumintuhan pa ni? Importante kayo ni nga teksto. Juan 14:31. Nga gusto nato nga i-apply usab ni sa ato ang pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Igsuon nga pugusa. Nindot kay ni kay ang motivating factor di ay ni Jesus mao nga nabuhaton niya tanan kay nahigugma siya ni Jehova. So sa ato apod karon aron kita magpabilin ta nga faithful ni Jehovah, kinahanglan po nga dako kay itong gugma niya. Hosto, gugma. Igsoong Rubio, palihog. Nga sama kang Jesus, kinahanglan nga paningkamutan po nato nga makita diha sa ato ang mga ginabuhat o bisan sa atong mga gihunahuna o gisulti nga gihigugma nato sa Jehova. Oo. O yun miniyana. So doon na pa ba inyo nakita mga igsoon nga inyong ginahuna nindot nato nga i-aplikar sa atong kinabuhi sa ato ang na discuss karon. Igsoong Torres palihog. Na ako'y nagkatunan diri sa Juan 14:2 nung gisgutan niya mobalik si Jesus sa langit aron sa pag-andam ug lawak sa mga tinun-an nga makauban niya sa pagmando. Nagtudlo ni sa ako bahin sa pagkamabi-abihon ni Jesus ug labaw sa tanan siyang amahan. Munang masundog na ko silang pagkamaabi-abihon bisan pa og nasa sitwasyon karon nga naka-quarantine. Pwede tang mag-abi-abi sa mga igsoon via virtually, tawag, kabidjat sa ilaha kay o kung pahimuslan nato na sila ha, mas bisan pag dilita wala tay physical contact sa ilaha pero ma-feel nila nga ang kasud nato sila ha. Ug ato nang pahimuslan o atong i-promise sila nga pag mahuman ning kuan quarantine bunga gyud ang atong buhaton. Talagsaon pud na imong plano no. Nindot. Okay, igsuon nga pugusa palihog. Ginahan pud ko nga sa giingon dinhi sa para po nga gihatag ang tanang credit ni Jesus kang Jehova. So nindot pud og nindot ang bahin or nay privilege nga madawat, nindot nga i-acknowledge gyud sa usa nga tanan gikan ni Jehova. Oo, nindot tong mga igsuon ato tong himuon. Igsuon nga manding palihog. Sa maong kapitulo nga atong nisgutan o sa atong gitun-an karon tin-aw nga ang tanan nga gisulti o gibuhat ni Hesus mao'y hingpit nga pagsumbalik silaw sa personalidad o mga paagi sa iyang langit nung amahan nga si Jehova. Mao nang sa dihang kita mohimog mga desisyon, kita kinahanglan nga maghuna-una pag-ayo kung sa unsang paagi dumalahon ni Hesus kanang mga butanga. Ug sa dihang ang atong mga desisyon nagbanaag og mainampingon og mainampuon nga paghuna-huna, nagpakita na nga atong gisunod ang lakang sa Kristo ug kung buhaton nato kana kita nagalakaw uban usab sa Dios. Oh, salamat kayo. Karon mga igsuon, ang picture gusto ba ninyong kumentuhan? Unsay makita ninyo sa gesture giun sa pag-assure ni Ginoong Hesus ang iyang mga apostoles? Gusto niyo mohatag og ubo nga komento ni ana sa inyong na-observe diha sa Hulagway? Kasi makahatag og komento. Unsa ka nang gesture nga gipakita ni Ginoong Hesus dinha? Naligon ka ang mga apostoles? Igsuon nga pugusa palihog?
Naligon kay kanang pagtap sa shoulder kay assurance na siya nga dili na mabalaka ang usa. Gusto. So hinaot mga igsuon mao pud natong himuon sa ato ang mga higala, mga igsuon nato nga nanginahanglan pud og pagdasig sa atoa. So unsa may ato nakatunan mga igsuon, nakita nato nga dako kaayo ang papel ni Ginoong Hesus sa katuyuan ni Jehova dinhi sa yuta aron nga mahimo ang iyang kabubuton. Unya kung gusto nato nga mailhan si Jehova, atong ilhon pag-ayo si Ginoong Hesus. Unya napalig-on ta sa atong pagtuon nga dunay tabang mo ang balaang espiritu. Wa hinungdan nga mahadlok ta magukon-ukon sa pagpadayon sa pag-alagad nganuman tabangan ta ni Jehova itahatag niya ang balaang espiritu sa atwa. Karon atong ibalik sa chairman. Pino daghang kaayong salamat Brother Mipa sa nindot kaayo nga pagdumala sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Makapalipay, makalingaw kayo nga paagi sa pagtuon. Ug daghan kayong hinungdanong mga butang among nakatunan ni anang maong pagtuon. Salamat po sa makausapa mga igsoon sa inyong makapaligong mga komento. So unsay atong nakatunan sa atong panagkatigo mga igsoon? Siguradong wa kita magmahay, nalipay kita nga nitambong niining maong midweek meeting. Siguradong nadasig ta o nakakatuon ta sa kahinungdanon sa pagpabili sa mga kasinatian sa atong mga minahal nga mga idarang mga igsuon. Busa kung ikaw batanon o bisan adulto, gahinig panahon ang pagpangutana o pagpaminaw sa mga kasinatian sa atong mga igsuong idaran ug siguradong madasig ta sa ilahang makapalig-on nga mga eksperyensya. Ug kung kita idaran na og dunay kahigayunan nga ipaambit ni sa uban sa mga batanon, gahinan po natong panahon na paghimo niini tungod kay makapalig-on po ni sa ilang pagtuo nga tumong og tuyo nga kita makalahutay niining katapos sa mga adlaw ug makabaton sa mga panalangin ni Jehova sa unahan. So nindot kayo ang atong nakatunan mga igsuon ining atong panagkatigom ug gawas pa ni ana na kakatuntag mga sugyot no sa mga estudyante sa ilahang mga bahin ganihang atong nakita. Buino sa sunod semana unsa man poy atong madahom mga igsoon sa atong midweek meeting. Buino unsay buoti pasabot sa pulong o sa pamulong nga mahimo kong bisan unsa nga gusto nako. Kinsa o unsa o kinsa lang ang dunay katungod nga musulti niining mga pulonga. Buino mo na atong atangan sa pagi na itagikon nga maong pagigpulong sa sunod semana natong panagkatigom. Bueno, sa dili pa ta mo awit o muampo kang Jehova mga igsoon, atong basahon una ang pipila ka mga pahibalo nga gikan sa atong sangang buhatan. O tingali kinahanglan tang mag-focus niini nga pahibalo tungod kay nalangkit niini nga atong bulaton pod nga pagsangyaw niining panahon sa pandemic. Pinitsahan ni Hunyo 9, 2020. Ang pahibalo nag-ingon, alternatibong mga paagi sa pagsangyaw. Niining panahon sa pandemic, ang mga magmamantala na ningkamot gyud nga bug-os makapakigbahin sa alternatibong mga paagi sa pagsangyaw. Gikomendahan mo namo sa inyong kadasig nga isangyaw ang pulong. Kadawang Timoteo 4:2. Palihog matikdi ang mosunod nga mga pahinumdom. Una, mga tawag sa telepono. Ipakita ang konsiderasyon. Ayaw panawag nga sayo ra kaayo sa buntag o gabii na kaayo. Palihog ayaw i-speakerphone ang tagbalay aron madunggan sa uban ang panagistorya. Ikaduha, mga text message o email. Ang mga text message dili angay ipadala sa mga individual nga wala nimo mailhi sa personal. Sa ubang mga kahimtang, ang mga magmamantala nga nagpadalag mga text message nakadawat og laway nga mga reply o mensahe gikan sa mga apostata. Busa malamon kung mag-text o mag-email ngadto lang sa mga return visit, Bible study ug mga individual nga personal nimong nailhan. Kung makigbahin sa pagsangyaw, among gipabilhan ang inyong maayong paghukom, pagkamabinantayon o pagpakitag maayong pamatasan. Makasiguro mo nga panalanginan ni Jehova ang inyong kadasig ug determinasyon nga bug-os magpamatuod sa maayong balita niining lisod nga panahon. Buhat 20:24. So motoy pahibalo nga anangay natong palandungon og ipadapat nga mga pahinumdom samtang naghimo ta sa atong
buluhatong pagsangyaw nining panahon karon sa krisis nga atong giatubang. Hinaot ako kinigtabang alang nato mga igsoon. Bueno, dinhi natapos ang atong panagkatigom mga igsoon sa katibukan na human ang atong midweek meeting o siguradong pasalamatan nato sa Jehova o pasalamatan pud nato ang mga igsoon sa technical department no sa audio video nga kahimtang aron magmalampuson pod ang atong panagkatigom. Haum lang awitan nato sa Jehova mga igsoon sa alawiton numero 25 kini naguluhan og espesyal nga katigayunan. Gibasi ni sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Humanon niya sa atong awit, mutanya kita og pagampo.